Usa sa mga daghang mga mensahe nga atong makuha gikan sa mga pagbasa og sa ebanghelyo kanigyong pagpadaghan sa atong grasya, labi na gyud sa pagkaon og sa kwarta. Unsaon man pagpadaghan? Ang kalibutan nagtudlo nga tigom gyud savings, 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 no? Sige, lingay mong tupad ing na daghan na kag tinigom na kuno. Ana gid ang ato, tigom, tigom, tigom. Nya para unsa man ang imong gitigom? Para sa future. Kang kinsa mang future? Akong future, sa akong pamilya, sa akong mga gimahal, akong future. Mao na atong pamaagis kalibutan. Nya unsa may resulta ana? Daghan ang gigutom karon sa kalibutan. Naatay mga tingali mga almost 2,000 katao nga ni-claim nga sila mga billionaires. Naa sad tay billions of people nga hapit way gikaon. Oh. Mao na hitabo kay tungod aning maong paradigm, tigom, tigom para sa akong future. Unsa may pamaagi ni Kristo para mudaghan ang atong grasya? Hatag, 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 hatag. Asa kutob, hutdag yog hatag. Ge, lain na sang lingi sa imong tupad. Ing naasa imo, tigom o hatag? Ing na, pili, ing na ba, ing na. Ing naasa man imo pilion na, tigom o hatag? Kanang gasigig tigom, gasunod na sa dictation sa yawa. Kanang siging hatag, gasunod na sa guidance sa Ginoo. Mao na nga niingon si San Pablo sa iyang laing mga sulat, "The love of money is the root of all evils." Yawa. The love of money. Tigomon. Yan, ingon sad si Kristo, "You cannot serve two masters at the same time. You cannot serve both God and money." Kaysa sige nimong tigom sa kwarta, mahimo kang ulipon sa kwarta. Kanang ulipon, magsige na siya bantay sa iyang agalon. Tanawa, di ba kanang magtigom og kwarta, balik-balikon gina nilag ihap, sige yung ihap, kada adlaw siging ihap. Nya mawagtangan gani nag 20 pesos, pangitaon gyud na, bisag kinsa na lay pasanginlan ana, hangtod masuko na lang na sila. Nya unsa may mahitabo kung magsige kag tigom, siging tigom, mag-anam sa kabugat ang imong naong. Tanawa na mga hangol og kwarta, bugaton og naong. Nya kung daghan na gyud sila kwartang gitigom, bugat na gyud kana sila naong. Nya modaghan sad ang imong stress, stressful kay kinabuhi. Mao na karon ang kalibutan full of stress. Oh. Eh, lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na wa kay stress. Ing na wa karon kapuya, wa ka mahasol, wa karon mabalaka. Oh, daghan kay na. Mao na sa atong unang pagbasa gipakita gid dinhi nga 20 ka buok pan gihatag ngadto sa 100 ka tawo na sobrahan pa. Pag-abot sa ebanghelyo, 5 ka pan, 2 ka isda, gihatag tanan na sobrahan pag 12 ka bukag, nakapakaon pagyud og 5,000 ka tawo. Kining gidaghanon nato dinhi karon, og naa ko'y 5 ka buok pan, di gyud ko manghagad ninyo. Oh, mapaigo ka ani? Di oy. 5 ka buok pan, 2 ka buok isda, kami nalay mangaon sa sakristan. Kusog ra ba sa nimo kaon ni mga sakristan? Kuwangon pa manggani sakristan palang daan, mura nag-agian og bagyong Odette oy. 5 ka buok pan, Pero kay gitugyan man ngadto sa Ginoo, matod pa diri sa atong ebanghelyo, gisulayan sa Ginoo si Felipe, pero sa tinud-anay ang Ginoo nahibaw nag-unsay iyang buhaton. Sa ikaduhang pagbasa, gihisgutan ni San Pablo nga duna lang tay usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, og kining maong Ginoo naghigugma natong tanan. Mao na maghiusa ta, maghiusa. Kay usa ray nagtan-aw sa atong panginahanglan. Kitang tanan gimonitor tas Ginoo, kahibaw na siya unsay buhaton matag sitwasyon nato, kahibaw na siya. Ang ato lang gyud, sunda ang Ginoo. Sunda lang. Kita bitaw dinhi, unsa may atong ekspresyon sa pagsunod sa Ginoo? Unsa man? Baligyag slot. Kana gi nakapahiusa nato nga hasta tutuas gawas nasod, wa kaila nato sa tanan tibok kalibutan nga naka-monitor sa ato dinhing misa, kining ato mga online parishioners nakatampo gyud dinhi sa atong mga proyekto. Dili ba panaghiusa ni? Oh, nausa na ta kasimbahan. Nya duna say manganhis ato, mag-mission appeal ato sang tagaan. Oh, usa na ta kasimbahan. Ako ning ipaniguro ninyo 110%. Ang tanan nga mipalit og slot, basta lang kinasingkasing, na multiply gyud ang ilang grasya. Nidaghan ang ilang kwarta, nidaghan ang ilang bahandi, pero ang una gyud nilang nasinati kana gyung kalipay, kalinaw og katagbawan. Oh. Gilingya imong tupad ina nakapalit na kag slot. Nya unsay imong gibati? Oh, kasagaran gis ni palit og slot, adi gyud kasagaran tanan naa dayoy kalipay, kalinaw. Unya ila na lang maamguhan, hala, ngano maning niabot maning maong mga grasya? Naalay wa katrabaho, sige lang gyapog palit, na disgrasya pa gyud hinuon, nag-crutches na kuno siya, sige lang gyapog palit, og na siya matigom gamay, palit lang gyapon. Oh. Dangtag mga pila ka higayon na ay tao nga mingduol niya og miingon, "Nganong gasige man kag crutches, wa maoperahi akong tiil, pwede ako lay mo paopera nimo?" Ah, operahan din siya. Pag opera sa pader, libre gid tanan, wa jud ko magtuo. From nowhere niabot ning tawhana, og sa dihang naoperahan na siya, giingnan pa gid siya, "Unsa may imong trabaho?" Siya nga, "Driver man ko sa una." Siya nga, "Pwede kag among hiron driver sa among kompanya." O nag-drive na ron siya sa kompanya. Mura wa man mo motuo. Di, wa man sa ko kibaw tinuod ba, kay text-text raman sa tong iya. Oh, basig tinuod. Ingnon ta lang. Pero matod pa niya, sa iyang kapobre, lipay jud kay siyang nakapalit siya mga pila ka slots sa iyang kapobre. Na anon diri wa mga piang, na ay wa ma pobre. Di gyud mo palit. Kapalit lang kausa last year, di na gyud mo palit for the whole year. Ayaw sad mo ana eh. Bisa malag usa ka buwan, kausa mo mo palit og slot, pila ra man ang 500, pila ra man ang 1,000, di ba? Ana. So pila na rin atong halin? Lipay kay taani. Atong halin sa SBF DAG para sa atong kumbinto nanatay 31,164 ka slots, naapay 28,836 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot nga naa sa ni siya 16 slot challenge, 8,000. Oh, pakpak, pakpak, sige. Awaw. Kana lang timailhan nga ni pakpak mo sa ato pa nalipay, naghatag og kalipay ang nanghatag sa dani, ang namalit agilipay na sa nas Ginoo. Pun-an na tog lain. Mother Mary's Healing and Deliverance, MMHD, para ni Kapilinya. Kita ming Bishop Ruben atong niaging adlaw. Naku Bishop, wa pa gyud mahurot. Kay sila may nagdaa dito, "Ay, okay ra gid na, Father Sean, basta naa na sa imong mga kamot, siguro na gid na nga mahurot." Ah, sige lagi tagpakauaw anig baligya, pero gamay na biya lang kayo. Gamay lang kayo. Ang atong halin, ang dinhi sa ato 3,961 ka slots, ang dito sa Kapilinya 635, total of 4,596. 1,404 na lang yun ang nahibilin. Oh, pakpak na sad. Praise the Lord. Ah, mamalit lang murong tanan ani, wa na karong hapon hurot ni oy, kay sobra man gid 1,000, sobra man gid 2,000 ang manimba lang dinhi. Samot na gyud pun-an ninyo mga online parishioners. 1,000 ra gud karong buwana. Hurot na ni kasunod adlaw. Nya nasa ni 20 slot challenge na may ganahag challenge nga 20,000 per challenge, nakadawat na sa tag mga 22 ka 20 slot challenge. Ako lang ning gisgutan kay dili nato matugkad unsay pamaagis Ginoo. Pero ang usa ra gid atong mahibaw-an nga kon kita manggihatagon, hatagan sa tag mas daghan pa. Kung kita makighiusa sa tanan pinaagis pagpanghatag sa tanan nga niya nato, ang tanan makighiusa nato dinhis kalibutan og didto sa langit, og maato dayon ang tanan nga atong gikinahanglan, kanabang wala kanang hahanapin pa. Kay matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to'y tubag nato? Ang kamot sa Ginoo maoy nagpakaon kanato. Unsa may sumpay? Wala nay, hasta ako nalimot. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Kung ang kamot sa Ginoo mo'y mopakaon nato, tagbaw niya ang atong gikinahanglan, material and spiritual needs. Pero kung ang ato ra sang kamot mo'y magpakaon-kaon nato, dili gid ta matagbaw physical, spiritual, material needs, di ta matagbaw, magsige lang tagpangayo lang gyapon, pangita sa wa diha. Matiguang na lang ka, mahimo na lang kang tiwasunon kaayo, gasungkod na lang ka, ga wheelchair na ka, ngita lang gyapon, wa pa gyud matagbaw. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna, tagbaw na ka? Na natagbaw na ka? Oh, sige, manindog tong natagbaw na.